Happy New Year! Happy New Year pod! Ah, kanindot kayo sa inyong giabangan nga kuan oy, hotel. The Mangrove Place in Reem Island. Asus, kanindot kayo sa bintana oh. Ay bag ambak, boy. Grabe ang mga building diri, guys. Glass tanan ba? Okay, so New Year man karon. Actually, first day of January. New Year! So ligo ta. Unang ligo yun. Unang dampi ng tubig sa aking katawan. Dirita. Pa ko maligo gabi eh, guys, kay tugnaw kayo. So karon na lang tag buntag. So kumusta man mo diha, mga taga Pilipinas? Ako po si Boy Witi, nagtatrabaho dito sa United Arab Emirates. Pati, particularly in Abu Dhabi, guys. So mo ni usa sa building diri sa Reem Island, no? Tugnaw man. Airbnb, The Mangrove Place. Mo ni ila ang swimming pool. Tapos magpabukal ta diri sa kuan, guys, jacuzzi. I-try na to ning jacuzzi sa 2026. Ayan, guys. Ato ning i-on unya ni ang jacuzzi. Kay di mo ko gagwantag bugnaw kay god. Oh, grabe ang kuan, guys, oh, Reem Island. Daghan pa kayong ituko dihang building ba. Construction. Muna siya ilog ng Reem Island. So, ligo ta, guys. Magpabukal ta. Na, painit na ang jacuzzi, guys. Ah, inita oy! Ang repolyo na lay kulang ani, nilata na. Init! So guys, aron Init po man. Mo ma kuan ba, madaghan mo vloggers. Follow po mo nako aron daghan po mo follow ninyo. Asa mang tangla diha kay wa na nang humot na ning binukalang karning kuan tawo. Nindota kay, guys, eh. Init, wa gitugnaw. Pero inighaon, tugnaw kayo. So, Happy New Year gyud tanan. Sa lalo na sa taga Dapitan. So, hinaot unta ta nga karong tuiga 2026 nga mabulukon og daghan kang fruitful nga Happy atong New katuigan. Year! Pasalamat ta sa Ginoo, guys. Always. Aron daghan tag blessings. Okay. So, iandam ng repolyo ug ang kuan atsal diha. Ug ang tanglad kay hapit na ning kuan. So, human natog kaligo mo pa-relax ta diri, guys. Magpauga ta kadyot kay gatulo ang tubig sa atong lawas. Relax, relax ba? Kay taod-taod mo uli na pud ta, mo check out kita kay aron kuan, aron maka-sleep ta kay wala kay tay tulog ng gabi eh, kay salubong man sa New Year. So dinri grabe agwanta gid siya sa kuan ba, katugnaw ang tubiga diha. Ako di ko tiil pa lang, pagtus na mo ko sa tiil, wa na, takingking na. So adto ko sa jacuzzi nagpa bukal aron no agi tugnaw. So may nga gabi inyo, guys. Happy New Year.